So dili balawom og analysis ba? Taphaw og analysis unya katuo sila nga it's being smart, the being smart. Takulahaw lang puloy nga na Lunes na sad magdali agi sa panahon. Unya ang Hunyo mga higala 30 ra kadlaw so doon na nila nimilim 28 kadlaw. Hunyo, Hulyo, Agosto. So balik ta sa hisgot-hisgot sa politika mga higala. Ako ang gisgutan ng strange or weird movement sa Malacanang. Hindi may spelling. In the sense nga katulig yung nanawagan si BBM og unity. Unity. Unya, naningog ang mga kining mga nalipuris ni digong ni Presidente Duterte, Presidente Duterte. Naningog nga Panilo, hasta si Harry Roque, nga gusto kag magbalik ang Duterte o ang Marcos, magkiusa og balik. Papauli si paningkamot nga mahauli si Presidente Duterte sa Pilipinas. Ingon sa si Bongbong nga mag-uli tao kanang way kondisyon. That's the context. Kung makikuli mo, ayaw ko hatagin niyo kondisyon. Muna itubag ni BBM. Sa ato pa, strange, maglibog ka. Siya nanawagan o unity. Siya nanawagan o unity, mga higala niya. Kuan ka ng naibot mo ko ni. Okay. Sige, ayo ha. Siya nanawagan o unity, mga higala. So naagad lagi kay idani ba? Imong danihon ang kampo nga gusto ka makikiusa. So siya po'y mura siya nabiktima ba? May siya nga, nabagoy reconciliation nga naay condition. It was his proposal. Diba? So kana mga higala, dili na musibo sa inon tampo nga conventional wisdom. Maglibog ta. Ano na? Normally, yun na sitwasyon na good, ikaw mo offer or mo propose. Ang imong proposal, nagtangag yun na siya sa in English pa, sweetener. Palamian mo ba? Ragod kami mo propose mi og mga gustong aron na mo advertise sa mong istasyon, butangan mo ginano mong na-package sa diha aron madani ang kliyente. Maura gyapon na. He is really after unity. Then he should offer a sweetener. Normal na siya. Apan kay di man normal ang iyang lihok. Makaingo ka nga. Mag-ikis mong kalabira. Masa may tumong ha? Unity. Okay. Dihang dapital, libog ka na. Ano na musibo, dili na logical ba? O dili wa magsubay sa normal nga reaksyon. Ikaduha, mga higala. May announce siya o revamp sa gabinete niya. Kay nakasabot ko no siya sa resulta sa eleksyon nga gusto ang mga tao, kita-kita mga botante. Og resulta. So, revamp. Una palang adlaw sa iyang revamp, mga higala, may paybaw na siya nga na di ma-appeal sa revamp. Gibo Teodoro, Remulla Brothers, kininiyang
tigpamaba na karon tiguang Bersamin. So why impact ang iyang lahugay kay ang iyang giunag announce nga namay dili mapulihan. Na siguro yung mga mapulihan later on, na may nangapulihan na. Pero why impact? Why impact mga higala? Why kana bang makaingo ka nga this time this guy is serious? No. Dili. Kung ano yun, kana bang taphaw sa lakton nga pagsulti taphaw? Di ka kasabot unsa may kahulugan sa iya di pag kunuhay revamp. Wa man musibo sa iyang sugilon nga nakasabot na siya sa sentimento sa mga tao nga gustong aksyon. Remember in the middle of his term, of course 3 years pa ang namilin, pero at this time of the year or at this time of his 6-year term, steady na unta ang mga tao nga motrabaho aron doon na siya ikabilin. Doon na siya mga monumento sa iyang administrasyon nga malingi niya pohon kung mugadwar na siya sa pagka-presidente. Kanang karon pa siya maglahugay itong atunga sa iyang term. Magsugod sa uno, ang mga mulingkod kung mupuli sa mga katungdanan nga iyang gibiyaan, magsugod sa uno. Pero di maugyod, di ka kasabot, o nga na. Di man musibo sa normal nga pangunahuna ni. And the worst, mga higala, worst of all, kanang iyang pag-promote ni Torre. Kay si Torre, again, is one of the most hated, if not the most hated government official in the land sa katawhan. Iyan ang gipromote. Imbis nga i-appease niya ang mga tao nga nasuko in preparation for his call for unity, iyan man ang gipalagot ng mga tao. Ina ang iyang gitudlo si Torre nga, kana si Torre, yes man kana si Torre, moingaw na si Bongbong og ambak sa building. Torre, ambak sa building. Moingaw si Torre, kasama ko dapit nga floor mo ambak sa 10th floor o sa 15th floor, Mr. President. Muambak na si Torre. Una gidaig-daig din sini. Ang mga nagdaig ba puwida Magdalo, Martin Romualdez. Of course, si Ping Lacson ni midaig sa. Una primero na siyang graduado sa Philippine Police Academy mga higala. Dili mayor si Torre. Una may pagka balbahutog ng tuwana. Tanawa ng yung video nga pakita siya nga paspas siya mo draw ba. Butan magunang tao yung nana. Pulis ka niya mo na ipakita-pakita o kaya. Kung yun ka ng ang utok ba ka na bitong unganlan sa mga bugoy yung muna classes taong balbahutog. Diyan ka sa gika ng word nga balbahutog pero kaya ba na mo unsay pasabot niya na si Torre gipromote mo na hipi karon sa kapulisan sa tibuok Pilipinas mga higala. So wag na musibo tanan sa tinguha nga mag-unite. So lakton nga pagsulti dili duha ka butang, either nagduhiraw siya sa iyang paglihok aning kining iyang gi-announce, kining iyang revamp kunuhay, ang iyang panawagan for unity. Nagduhiraw na siya, either that, naglutaw sa sangin, nang high siya ba? Or, naa siya ngit-ngit ng katuyuan. There is a darker or a dark scheme, mga higala. Kana mo peligro. Ako na nang gisgutan.
Ngayon ang mabalaka ta. Kay naman sa mga pronouncements out of kuang kita kanang frustration minsan. Gusto nilang pabagsakin ang gobyerno na to. Ano ba? That's on video. So galing na kasulsol na kapag martial law, boss. Kay daghan man mismo ang iyang igsoon. Sige, muingon mag si Amy Marcos nga. Dagang kayo mga amoyong da sa Malacanang. Kana ba mga mabaw kayo kuntada ba niya mo mutambag sa presidente. So dili balawom og analysis ba? Taphaw og analysis unya katuo sila nga it's being smart, the being smart. Mo manifest ra ba na kay tanawa ng iyang tigpamaba. Kanang tigpamaba niya output na sa gining ilang caucus or meeting kana bang sila ray mag-meeting ba? Una mo na ipaybaw sa tigpamaba kana si Claire. Mo na manifestation of what was agreed upon among them nga naa sa suod sa presidente. It's always a disaster every time nga magpresko na si Claire, si Ate Claire. It's always a disaster. Sa ato pa, ug imo nang analyson mga igala, ang kapalibot sa presidente, mga amoyong gud. Sakto gina si kuan kaning Senador Amy Marcos nga ang nagpalibot sa iyang isuon, mga amoyong. Una si Solita Monsod mga igala, di man ko fan ni Solita Monsod in the sense nga mao man ang nagsuwat nga si Duterte kaduha magpa-dialysis kada semana. Atol sa kampanya katong midaga kandidato pa si Duterte pagka presidente, naman siya kolom sa Inquirer. Ekonomista ni siya, kini si Solita Monsod. So, dili ko believe na niya. Kanang dili ko fan, okay? O niya, kanang against constitutional change ni si Monsod kay ang bana usama sa framer ni 1987 Constitution, si Christian Monsod. But na-interview si Solita Monsod, gipangutana siya, Karin Davila masiguro ito yung utana niya sa TV or basta kay na it's on at I think si Kuan kining Asian News Channel. I forgot his name. Lalaki ni. Ipangutan na siya. Ang tubag niya, ingon siya nga, you want my honest opinion? I want your honest opinion. Ingon siya nga, wag yung paglaong kuno ng administrasyon ni BBM. Ngano? Ingon si Solita Monsod, naa siya mga tao diha sa Malacanang nga sa pwesto nga dili angay nga naa diha. Why angay? Di gyud angay nga ibutang nimo diha. Apa naa sa kapalibot ni BBM. Nagahupot og gahom. He's surrounded by people who should not be in the government. Matod pa ni Solita Monsod. But, arita sa kuan, kining Tibok Pilipinas, unsa may sentimento, nakita na to ang sentimento sa katawan. Apan, ang mga district representatives, nakadaog, katong mga tao ni Marden Romualdez nakadaog, na uban na nagan way kontra. Kaya di mabangbang ang kwarta. Pero sila nakadaog. Kantong namirma, sigara na ito nakadaog. Diri sa Kuangod, kining 5th District, gilubong si Gwen, pero ang iyang son-in-law nakadaog. I mean, ug pasagdan ang gugma og si
Timi Laurenti papasultion, gugma versus kwarta. O gugma kanang resulta sa eleksyon, Gwen kontra Baricuatro. Pam Baricuatro, mao na ang gugma versus kwarta. Mao na yung resulta. Pero diri sa distrito, gugma versus kwarta, nakadaog ang kwarta. Kaya di man sad kaayo kontra nila ang kongresista nila. Oh, lahi man tong kagawin kay kasilagan, gikasilagan gyud si Gwen sa mga tao. Bisag usaon to nimong palit nga tuhanan din nato mahalin. Gikasilagan ba? Lahi man nang mamalit ka niya ang imong paliton, walang pud ba kanang neutral lang ba? Wa bati o wa personal. So, na yung mga kayuhan gihatag ang kongresista, daghang kay kayuhan, daghang kay gipangatag sila, ayuda. Nakadaog. Pero unsa may epekto ato? Dako kay buslot sa panudlanan sa gobyerno. Mulo na pud ang gobyerno. Dollar. Murag karong buwan na. Something like $400 million. Dollar magod mo dako na kay inig convert sa peso na dako man kayo. Or 4 billion ba to? Nalimot na ko sa figure mga igala na sa cellphone ukay-ukay sa ta. But mulon ang gobyerno kay nahurot na ang kwarta para karon tuiga. Mahurot gyud kay pretty mawaldas man ta sa ginawa. Unya nga pa istorya mga igala nga wa na itunong kwarta dili na hatag tanan ay gipang gibulsa nila og naay na malit na og mga kayutaan karon. Kwartas gobyerno gi pamalit og kayutaan dinhi og gawas. Kanang properties ba? Gi-invest ang kwarta dili para sa gobyerno kundi dili para sa kuglingon nila burot. Gilngi kay now. Gisuportaan man na sa mga kongresista na ila speaker. Mao man ay gikadudahan nga mao gyud na moy kinadako ang buaya. Mao man ay namalit og mga properties. Kuno. Diri sa Cebu, palit man na diri sa Cebu. Na mga amigo nako nga gahold og opisina ingon nga kutob nila sila karong tuiga ba to? Kay gipalit na ni Romualdez ng lugar nga ilang gi abangan. Bilyon. 2 bilyones kapin. Una ang duda nga mao lagi na ang katulad ng kwartaw ni ipasangil lang nilang ipanghatag sa katawan. Kaya dako ra kayo. Anyway, di man ta siguro chismis man lang na no. Pero ang siguro nga nanghatag sila ngadto sa katawan pinagi sa kanang kunuhay ayuda. Lain-laingan ayuda. Basta kay ayuda gyud. Buslot ang atong panudlanan. Ug naay record naay sumada total Ang pangutana mga higala. Unsa nila na pagpahiuli. Mangutang ka ro budag mo ligid pa ang gobyerno pero ang imong na gasto nga kwarta unsa pagpuli adto. Una accounting maihap man na sa accounting magigila. So unsaon na nimo pag kinahanglan nga imong tuta ang sa kuha, kinahanglan ang Bangko Sentral ng Pilipinas imong mga tuta aron kanunay airtight ang imong depensa. So nakuyawan ko mga higala nga ang gihimo sa iyang amahan mo po iyang himuon. Kay paninglon mo yun ang kota na may kanang kinadakuan ko ta og baligya nga gold
15% sa atong gold deposit gibuhian na to. Gibaligya. Samtang ang ubang nasod sigig pamalit kay tungod aning ekonomiya sa Amerika nga mubalik sila sa gold standard. Ang China, ubang mga nasod, mibalik sa gold. Kaya magong kwarta sa kaning dollar, gipeg man ni sa gold sa una. O kita po na po tayo gold reserve. Aron mo hataw gibugaton, value sa atong kwarta. Pero giusam na nila, kinsa itong administrasyon, nga gibase sa gross domestic product, GDP, GNP. Ang volume sa economy ni mo ba, tuwa ipeg ang kwarta ni mo, na dollar is pinaka-dominant na currency mara, global currency. Dito na, sugo na silang printa o dagang kayong kwarta. Ug unsay buhaton sa Amerika, maapektuhan tibok kalibutan. O niya, na yung mga administrasyon nga, katong Biden administration, that was a disaster for the global economy. Disaster yun to si Biden. Kaya si Biden, giango-ango na di ay. Ang iyang pirma kana ng murag na ba o kanang notaryo bito da City Hall nga way abogado ang stampad ra sa abogado may gamiton. Mao to si Biden. Giango-ango na. Malain ang mupirma na kanang ay stampad lang. So ang policy na to product of unelected and unaccountable people. So, mubalik sila sa gold standard. Kini si Trump, mubalik siya sa gold standard. Sunod ay ng ubang mga nasod. So, sigig pamalit. Ang Pilipinas noon, kinadaghanag gibligya. Ang pungutan na, giunsa man ninyo ang kwarta nga nung gibiligya man to din yung gold. Confirm man na nga bibiligya sila gold. Confirm. Naimingon nga ang gold man na sa pamilyang Marcos bibiligya. Di man kay naaman say record ang atong Central Bank. Bangko Sentral nga. Biligya kita gold. 15% of our kinani ang gold at gibiligya ubos na ning Bongbong Marcos administration. Kanang mga kwarta, PhilHealth, DBP, gipangkuha ng mga kwarta na Maharlika funds, hayan naman ang Maharlika funds ron. Although, sa pagsugod ng Maharlika, wa ko mukontra na mga igala, kana bang tanaw na ko, nanam na mga pamaagi sa mga mailaki sa ekonomiya ba. So, galing og kuan dito na ko magsugod og kabalaka sa mga report nga gihimo na subang nasod niya kuyaig bitaw. Unya, unsa man na pagbawi ng kota nga gigamit na siya para man sa katawhan kunuhay. Palpak lang mo ingon sila nga mo may among pagtuugod pero unsa man nga napalpak man. So di na mabawi. Gipangutahan naman sa kuwan na kinsam to si Kimbaw mo to gipangutahan na sa Supreme Court. Hindi ingon siya, prehara man na sa kuwan ba, prehara kuno na sa bangko nga nakay deposito sa bangko, imong kwaon ang gamiton sa bangko ang kwarta nimo. Pero og imong withdrawon, nakay ma-withdraw, moro kuno na. Pagi ha. Kanang kwarta nga gikuha sa gobyerno gibutang sa ilang sa ato national coffers. Nga kwarta sa GSIS gikuha sa gobyerno unya ug buhion sa GSIS kay gamito na nara ko nung gihapon na mauli ba. Dagag milagro ng administrasyon na mga higala.
Unya unsa man nimo pag kanang giingon sa in English mga don't ride on a tiger's tail because the moment you disembark you'll be eaten alive by the tiger. Sakay kag tigre, kabayo ka sa ikog sa tigre, inig kanaog nimo sa ikog sa tigre, sumbalikon ka sa tigre, kanon ka. Nganong misakay ka man diya, kanon ti ka. So, rule of, ako ang kanang history tells nga, don't dare ride on a tiger's tail because kanon ka. Pero ang mga rara boys, mga bulok, ang ilang kunuhay ka-bright, ang kanarang ka-bright sa kabuang ba? Wa magunaw na unsay resulta ni sa nasod o unsay resulta ni Bongbong Marcos. So magsige na sila, di na gusto mahawa kay kung mawa na sa gahom, mao naman na ang pagkanaog sa ikog tigre. So kanon na sila tigre. So kinahanglan di sila manaog sa ikog tigre. Mao na nga magpabili na sila sa gahom, naningkamot yun ang magpabilin sa gahom mga higala in whatever way possible. So tanawa ang ilang gihimo. Si Duterte, gikidnap man gito Duterte ba? Wa magina matiwas ng investigasyon ni Amy Marcos. Kinsa may gabayad sa aeroplano gisakyang Duterte. Kinsa man ang ICC o ang gobyerno sa Pilipinas? Kinsa may tag-iya sa aeroplano nga miabot na dayon? Sino ka nang lakaw tong mga tao sakay sa aeroplano Duterte, Medaldia, way mga passport? Way visa? Way kaon? Ka-istorya ni Medaldia mga higala, former secretary, nga pag-abot ko nila dito sa padong, dool na sila sa dahig, ingon ko na Duterte, na ba kay kwarta da? Ingon si Medaldia nga, igikam sila sa Hong Kong, yung sana ko yung mga 500 Hong Kong dollars dire, sa akong pitaka. Ingon ko na digo nga, inikabot ito dito, palitin ang pagkaon ng mga pasahero dire, mga sundao. Kaya upan ni kagi, panggutom na na. Unya, palitin po og kanang jacket kay tugnaw. Muna igingon ni Duterte sa sugilo ni si amigo. Way mga dili preparado. Nganong gidali-dali man to? Kidnap gid to. Mayngon sila nga ang elements kidnap man gud lang na dili ay forcibly. Dili ang term lang mo ay dili yun igo kayo sa term kung saan nag-kidnap, pero he was parehagod sa katong Marcos nga imbis nga ato sa paway dito dala sa Guam unsa may gigamit nga term sa mga Marcos loyalist, gikidnap ang kanhi presidente nga imbis nga ang gusto ni Marcos ato sila gikan sa Malakay nang dalhon sila sa paway sa Ilocos. Dito mandala sa Guam, nagikan sa Guam, balin sa Hawaii. Imbis nga, paway, Hawaii. Kidnap, may term gigamit ito. Against your will, unya, kinsa may gasto sa aeroplano, kinsa may tagya sa aeroplano. Ang chismis, wa ba ma-documented in the sense nga, wa man mo gawas na, hindi naman maningog tong mga gipang investigar sa committee ni Amy Marcos. Kuha naman, mo invoke na mag-executive privilege. Ug di gani executive privilege, subjudice. Di ko mutubagan na ma'am kay masubjudice ko ana. Ana ba? Ug executive privilege. Di na maningog. Di na mo
kuano kinsa man gyud gasugo ninyo ana ba. So wa pa na ma-recorded kay ug ana gud sa hearing mo take oath man ka diha. Mamiligro man kag perjury ka kun mo dingo gid sa kining committee hearing. So ang istorya sa gawas kanang katong plano sa gipasakyan nilang Duterte padung sa Dahig mao ti gamit ni Bongbong Marcos. Pero wa lang na siya recorded gyud kay wa lagi na mo gawas sa investigasyon pa kanang puntuha o kinsa gyud gabayad atong aeroplano, hindi man to aeroplano, Gulfstream man to, jet. So kuan pa na mga higala, unresolved pa na, pero ma-resolve man yun na siya, maabot man yun as punto nga mahusay na kun wa na sila diha sa gahom. So di na ganahan mo na mga possibilities nga mo hold on to power na si BBM o ka na yung mga amuyong nga batos. Kay mahadlok lagi na lang kanon sila sa Tigre. Because that will happen. If you're not in power anymore, the government will go after you unsa imong kabuang samtang naka sa gahom. Nya kay bawo silang dagan sila kabuang gihimo. Gukdon sila. Mahadlok sila. In the meantime, marta tagtaman sa ginawa ron natay kay sokol ug natay kasibat, natay magamit dito sa abroad ug manglayas ta. Mo na si Amy nga pertigin na siyang pagka Dutertard karon sa Amy Marcos. Kay naka-experience na siya sa kapait ng ilang nagian. Katong dito sila sa katong made in Malacañang ba nga salida sa sini. Ang kapaluyo ato sa istorya si Amy Marcos man. Murag istorya to ni Amy ba nga gihimo salida. What really happened in the last 4 days dito sa Malacañang. Dito sila sa Singapore, si Tommy Manutok to Embana. Bago pa sila may abot sa hotel, wa pa sila pahilo na sila mga butang dito. Gitawagan sila nga papalion ni Marcos. So may balik sila dito sa Pilipinas, mga higala. So sa lagton nga pagkasulti, siya mo yung naka-experience sa kapait ang giagian nila sa pamilya. Kanang si Bongbong, galutaw sa hangin at ikasaba na dito sa salida sa sini. Kay kasulob-sulob na og kanang fatig. Unya gadadag Carmelite. Kitaan siyang amahan. Ingon ang amahan. Nganong kasulob-sulob mga gabit-bit-bit mga Carmelite. Ang tubag aron dipinsaan ta mo. Tap kuang gyud. Salakto no pagkasulti. Mabaw kayo gunahuna. Mabaw kayo gunahuna. Pero atong panahon na magod. Batanon pa man siya. Atong panahon na. Pag people power. Pero di sa ako nag yung kamera nang idaras Bongbong so di sa mahimo bago nang magdadakag Armalite na. Kagubot na mura ka gahikog. Magigikasab-an na sa amahan. Sa salida ha. Pero katong salida account lagi ito ni Amy Marcos what happened in the last 4 days. Sila sa Imelda out of control na. Hasta ang papa, wana kay bago. Kisay suguon, ano ba? Si Amy Marcos may organized dito sa Malacañang in the last hours. Nakapo dito sa ka scene sa salida na presidential security guard gabarong kanang pulo barong unya hingsang pit ni Aimee gipangutana ano ka ba Tacloban o Ilocos. So do ay duha ka grupo dito sa Malacañang nga Ilocano o Ilocos o kaning Waray. Katong Waray mga Romualdez to.
ang Ilocos man mo ay mas musalig sila. Mas musalig man sa salida niya. So, but it was there in the movie, which according to the producers nga, it was an account of what happened gikan yun mismo ni Aimee. So si Aimee mo ay natagamtam ni Aimee ng impact. Mo nang naa siya ni Duterte, to asa dahig karon si Aimee Marcos. Nag-uol man siya nga nung gilabtan na ninyong utangan tagabo sa personal level. Dako tag utang. Nalubong itong papa tungod na ng Duterte. Huwag yung kakanona, anak. Lain man kay di amay buaya sa luyo. Romualdez. Gapahimusog ngayon si Romualdez sa gahom sa iyang igagaw na sila. Siya mo ay gapawd-hawd. Unya ka na si Bongbong lagi pareha sa una ragyapon wa mo. Lutaw sa hangin wa ka na bang rock and roll guy ba nga. Wa mo na mo agi kalisod lagi. Unya weak na siya og personality kay diha man sila wa mo ingon si Choi ani pero ako rin ha. Nag-amigo na sila ni Choi aning Choi taon Turalba. Tungod lagi atong ilang common friend amigo ni Bongbong. Na si Bongbong si Choi di pa amigo ato. So katong amigo ni Bongbong sa Manila kay depressed man na. Ug ma-depress ka, it's a sign of a weak personality. Di ka kalahutay ba o nga kay problema mapiktuhan ka. Ga problema gyud kay nganong girecommend mga magbakasyon ka, punta ka sa Cebu. Ano ba? Meron tayong kabigan doon. Si Choi. So, kitawagan sa amigo ni Bunggits, may tawagan na. Kitawagan sa amigo ni Bunggits, si Choi. Pare, si Bunggits pupunta dyan. Ikaw nang bahala. Walang problema yan. Marcos Loyales man to si Choi. So nalipay po siya nga, Bongbong, pag abot sa airport dito galingkod sa gutter, ga-short, ngapsak. Kuhan ka nang Masa ito itawagan na sa utong-utong ba? Wala sa sarili. Mo na istorya ni Choi pag abot ni Bongbong niya. Mo to iyang gida sa kuan ni lingaw-lingaw butlag buhol ana sa kasimana silang kuyog-kuyog. Naulian. Mo tong amigo na sila si Choi. Personal level gyud pag amigo ni Choi. Kadto dito sa pag inauguration ko niya. Ang mga nangadto dito mga big shot pero si Choi yung gihatagan og special attention gako sila ana ba amigo man sila. So kadtong account ni Choi kay ko weakling ning to hana. So mao na karon ang haod kana si Romualdez kay ba mo duwa sa gahom kay ba mo pahimo sa gaho mga higala. Kana si Tambaluslos tawagan na ron. Si Tamba. Ang mga Tagalog kay babunsa, ano ba yung Tambaluslos? Si Sara Duterte may istorya kanang Tambaluslos din. Naibong sila kung saan ang Tambaluslos. Kanton, tanan na lang hasta mga Tagalog may nga Tambaluslos. Bisaya man ang Tambaluslos yun mga higala. Kanang Tambaluslos, inig kuha na siya kanang mythical creature na tao ra gyapon na siya pero panuway ba ini katawa na mawalis ng naong bakugba ba mawalis ng naong ang iyang panit matangtang na kugba ba paakon ka wala itong baluslos. Tulo pa katuig
ambot asa tapadong ano yung mga higala. Sige tapak kay ug ang tinuod nga kemtang mapatiagan gyud sa mga tao. Di ka humaning administrasyon na eh. Di ni ka human. Kana mga kongresista nga pabor kayo niya sip-sip kayo, perti mang busugan nila gyud. Karon mga higala, taliabot ang barangay eleksyon. Karong Disyembre ang barangay eleksyon. Mangita na sana sila dakong kwarta, sila sikong. Kaya ang mga mayor, moadto na ni congressman. Kay ang mga barangay captain, to na po ni mayor, magsamok-samok. So, kaning mga nakadaog, parihara na sila, kauban na sila partido kaning mga nakadaog. Ang nakadaog nga kontrapartido, di man na maduol ni congressman. Di man na, panay si Pambari 4, wa may maduol na mga, wa may mangayog kwarta ng mga barangay captain, kay wa man sila musuporta ni Pambari 4. Dito mo silang gwen, mangayo sila kwarta para sa ilang kampanya ni Pam. Pero kung Duterte gihapon, pagdaog ni Duterte, ngaway mga congressman nga misuporta ni Duterte. Sa diyang ka-eleksyon, di sila kapangayo ni Duterte. Oh. Di ta kaduol, anak, kay wa man tamtabang pagdagan na. Wa man ni utang kabubuto na to. So dito sila ni Butz Alvarez, nga di pud katag, mutong gikuditan nila si Butz Alvarez. GMA mo gipuli nila. Nahimong speaker sa lower house si GMA, mao gani tinuod nga hitabo, kay taliabot ang eleksyon, barangay eleksyon. Karon po ng Disyembre, mag-eleksyon na punta. Barangay eleksyon. So mangayo na po og kwarta ng ang mga barangay captain moingom suna nga katong mga nakapadaog silang kandidato ba. Moingom jo. Munaga na po mi. Oh, sa ato pa nangayo ang kwarta ni mayor. Si mayor, moadto sa ni congressman. Ato ning tungaan or wa mangyugari diri, ikaw na bahala ni. Oh. Mangayo na sila kwarta. Mugasto na ug di mapospon ang eleksyon nga higala, mugasto na sad na sila. Kay di na mugasto karong eleksyon na sa lahi na mga barangay captain. Di na ilahang tao inigabot sa 2028. So gusto na sila nga mga barangay captain makadaog. So pagkadaog og kontra kas katawan. Your chance to win is to buy votes. Mamalit na sila. Kaya marching order, they have to win. So asam sila, so pagdaog, di sila mamalit. So mamalit na sila. Kung madayon ang eleksyon karong Disyembre. Ang pangutana, madayon ba o dili? Nga istorya minanas kong mga amigo. Akong tanaw, ang common man yun ang di madayon. Di madayon. Kaya ipopospon po na nila. Ano ba? No, madayon. Ang madayon. No, madayon na ron. No. Ako mo di asa di madayon. Kun ang makababag ng di madayon, ang balaod ra. Ug mo prevail ang balaod, madayon yun. Ay naman sa balaod, pero kapila naman na i-postpone. Malipay mo sa namang barangay captain, ma-postpone na kay ma-extend man ilang gahom. So, madayon dili. Muna'y pangutana mga higala. Nagtangag na og dakong ganti. Dili na madayon kay dako kay gasto. Unya na nato idayon og kuana kanang dul-duol. Ato na i-postpone kay mupauli sa tao eh. Pero tinang dagko ang pangayo oras ng gobyerno mga higala. Bureau of Fire Protection,
kanang ngayo kag permit occupancy, tulison kag yun. Akong amigo yang nabayad si hapit 1 million occupancy. 700,000. Kaya di man mo ika-turn over ang building imong gitukod o di ka kumplito ana. Dagko kay pangayo ron asa man ang kwarta. Nangayo ng partido karon. Tanang mga line agencies mga igala sa inyong alang sa inyong kasayuran ug wa mo kay bawon ini. Duna na sila kuta. Dili na kuta nga paingon sa panudlanan sa gobyerno. Gawas sa kuta sa panudlanan sa gobyerno, naanay kuta para sa partido. Kay ang partido mo nagbutang nimo diha ang imong pwesto. Ug di ka mo makadeliver adto kay assign sa hulo. Mom na istorya. Colonial system man ta. Pero kanang imong kuta pag suik sa imo diha, bulok sa di ka mo suik og imo. It goes without saying panguha sa diha pero murimit gyud ka sa among pangayoon nimo. So nagkinanglan nila kwarta ron, kurakot aron ipanghatag po na sa mga kandidato sa barangay eleksyon. Ihatag ni congressman. So ang mga pronouncements karon sa mga congressmen, uyon sila sa impeachment. Maing laki si maing laki si Speaker Romualdez. Tila taman sa ginawa nila Romualdez karon. Kay kakinanglan sila kwarta oy. Asa sila gipinasa ng mga barangay captain ngayo, mga mayor. Arim na ang mangayo ana ngadto sa speaker ang mga district representatives, mga kongresista. Kay ang mga captain moduol man sa mayor. Kapitan sa baryo mo duol sa mayor. Gikan sa mayor, ang mayor na po mo adto ni congressman. Ang congressman na po mo adto sa speaker. Ang speaker na ibaw niya na whoever is the speaker knows that every election adto na siya paingon, adto na sila paingon niya. Amot unsa I don't know unsa dynamics ng mahigala panalitan ka ng mga nangapildi ba? Mayor nga napildi. Muduol gapon siguro na sa congressman. May kanang congressman, paditsual na sila din ako, ay nag-iagi ni mo kay has-been ka naman. But anyway, the point is, they're in need of money kung madayo ng eleksyon sa Desyembre. Pila rin ay pagligid sa panahon, karon Hunyo na guta. Hunyo, Hulyo, Agosto, September, Oktubre. Mo file certificate of candidacy Oktubre. So, sugod na og gasto. Ang mga kapitan sa nag-una-una, bida mahurot niya itong gamay raman na itong nakurakot o niya mahurot. Ni may mangayat ni mayor eh. Kinsa may mayor ilang pangayoan para sa Cebu City, ato silang archibal. Di sila kaduol ni Nestor. Kaya mo silang tabang ni Nestor, dito mo sila ni Kuan Mike ug di kini ni Mike at diyan ni Kuan kining Raymond. So gawas sa pipila ka buok nga BUPK pero pila ra man ka buok ang BUPK murag duhar man siguro ka buok tulo. So di sila kaduol ni Archibald ug ni Tammy Osmeña. Adto sila ni Raymond, adto sila ni Mike. Diri sa probinsya, ato silang Gwen. Ato silang Gwen. O niasa kinsa may duulan ni Gwen, mga congressman nga moduol na sila. Kuha na, kanang dili maayo ang kahimtang karon sa naa sa administrasyon, mga igala nga nangapildi. Gakinanglan sila dagang kwarta.
So they will produce, or else they have a big problem in 2028. So abangan ang susunod na kabanata, mga higala. Mga analysis lang na nato. It could be, I could be wrong, and I could be right. I hope I'm wrong. Kagaw. So daghang salamat mga higala sa inyong pagsunod sa atong tulumanon. Interesting ning politika paingon sa 2028. Mag-anam ni siya ka init mga higala. Pagkakaroon si Sara Duterte mo'y klaro gyud nga hadlok sila. So ang mga komunista kontra kay si Sara Duterte. Kay kontra man sa kaya sa ni Duterte ng mga komunista. Surrender or mag-away ta. Ang mga nanurrender may kemtang. Tabangan man. Na may di manurinder, hihimo naman sa cottage industry ng communism dito sa ato, mga higala. Tanawa ng mga komunista, di ba? Ang burot na. Kuha na, huwag ka to pang nadakpan sa 13th IB Negros. Ingon, kuha na sir, kanang financial opportunism. Financial opportunism. Muna na i-racket karon sa mga walon. Financial opportunism. Utro sa murag na kwarta, unang kitanaw si Romualdez mahalin mo din. Taangay mahadlok ng mga komunista, paliton talang ni. Kailahi man ang komunista sa una o karon. Ang mga komunista sa una, nabuhi pa to si Juma Sison, na ay mga ideolog sa to nga. Pero internal na, magpatay na sila kato na si Quintanar, Rumi Quintanar. Kwarta man kaingong ipatay to sa mga kauban. Kwarta sa kinini ang International Airport, Manila International Airport, mga higala. Suma pa sa ilang kauban nga akong na istorya. Mao gyud istorya. Komto, kampanya to sa party list. Yung kaila may ato tungod kay mag-abot may sa kuan ka ng kampanya. Pagdagan ako prom di. Okay? Ano tayo panahon, nagkakain salamat. Uban sa akong partner dito sa